Hello mga Megs! Ug hi mga Mars! Naanapod ko si Kit Kari na bisayang dako or bisda. So karon mga Megs, ang gusto na ko i-feature karon is siguro na basa naman ninyo sa akong title no na trash talk. Actually mga Megs, mag-antag nga nga segment no kanang mga na-try na ko kay diba permite tanaga kambyo-kambyo og mga skincare, mga gusto na ko i-try, mga ginapang try na nako, mga skincare or masking unsa pang product. So, kung pwede ba nako siya kuan sa inyo ha, maghihapon ma-recommend or dili na. No? Or magsayang la ba atong pera ani nga or magsayang lang ba ang ato ang kwarta or worth it ang ato ang pamalit, di ba mga Megs? So, kani mga Megs, mag-start na ta. So, random lang ni siya mga Megs. Kung unsa lang ako ang mabunot or mabunot, na siya ang akong sa inyo ha. Kung paliton ba na ako or dili. Naiuban na rin mga Megs na feature na nako dati, nga napalit na nako, meaning gusto na ko siya. Okay? So, ang muna natong Megs, pakita is kay mga empty products na ni sila mga Megs na na-try na ako kung worth it ba or dili. So kaning fresh Jeju Aloe Ice Conditioner mga Megs. So yan, from Korea ni siya mga Megs. Okay lang siya. Gwapo ang fresh na na product, no? Mga products from Fresh. Kay siya, worth it siya. Gwapo siya. Wala akong ginakas pa ani mga Megs, no? Kaysa uban na mga shampoo ginakas pa gyud so daghan kayo flakes. So kani okay lang isa ko. Pero Megs, disclaimer, dili meaning na kung maangay siya sa kuha o maangay na pud sa inyo ha or naay maangay sa inyo na dili pud maangay sa kuha. So based on my experience. So kani siya mga Megs, palit gihapon ko ani kay nindot siya sa kuha. Okay? Wala akong gikas pa. The next one is same lang gihapon Megs, pero kani siya conditioner din siya Megs. Kani conditioner, kani siya shampoo. So kani sila akong gi-partner mga Megs and nagustuhan ako siya. Kani silang fresh na brand na mapalitan ni sa mga Watsons Megs. So kani very nice. Nagustuhan gihapon ako siya. Kay ang importante sa ko Megs dili ko kaspakon, no? Okay mga Megs. The next one is kaning Nivea. Kani siya Megs, di ba daghan kaayo karon sa Watsons na sa SM, buy one take one always ang Nivea. So kani siya toner ni siya, mattifying toner, combination to oily skin 200 ml. Pero Megs, worth it ni siya. Very hydrating and mild lang siya kaayo sa tuang nawong. So kani sharing mi ani sa ko mga anak kay mga Aryat, mga Megs pareho may mga Aryat. So sharing me and then yes, ma-recommend gud na ako ni siya Megs kay for ni siya sensitive skin. Nivea, barato lang ni siya mga Megs. The next one is kani mga Megs, daghan na kaayo ko ani Megs. Amo kung napabadri, basta kani jud siya mga Megs. Bugay na kaayo na ako ning ginagamit. Palit ko uban nga mga deodorant, pero mobalik gihapon ko ani nga na skin white glutathione kani siya Megs so recommend gid nako siya Megs kay nag-help siya og lighten sa akong leki-leki mga leki-leki nato mga tinaguang leki-leki mga Megs. So dili ta gusto nga kanang at saka dili siya sticky, okay lang siya and then dili pod kay siya humot, tama lang siya, dili siya overpower ang iyang pagka-humot and then whitening with glutathione. So ma-recommend ako siya mga Megs. Actually daghan na kay kog nalabay na ingani kay mao yun yung pinaka-favorite sa akong mga deodorant. Okay? The next one is sabon na lang siya mga Megs na makeup, may skincare, tanan mga bath essentials So kani siya Megs, kani skin white, yan. Diba Megs? So favorite kaayo nato ning kuan kanang pampa-whiten, diba? Kung pareho mo na ako nahilig magpa-whiten, maski kuan, diba? Maski sige tag painit usahay. So dapat kailangan nato ning kani moisture white skin whitening lotion kani SPF 16 na ni siya Megs. So okay ni siya. Nagustuhan nako ni siya, ma-recommend nako sa inyo basta skin white. Pero ang pinaka favorite nako na variant is katong pink ang color, ani siya color kani naa pa dito sa kot dali ipakita ani siya mga Megs. Kani siya Megs mo siya akong pinaka favorite kay mura siya kanang
instant whitening pero naa pa ni sulod. Kani siya wala na sulod. Pero kani akong pinaka-favorite. Gitry lang na ko ni pero mas bet na ko ni siya mga megs. At saka barato lang ni instant white yun ni siya megs. And SPF 20 ni siya megs compared ani SPF 16. So kani siya, kani yung pink. Okay, mga megs. The next one is daghan-daghan siya mga megs pasaylo kay marbugay ta mahuman ano. Ning duha ka buok na Victoria's Secret kani ang pinaka-favorite na ko wala na ni sulod megs gamay na lang kay nabili og kani siya. Kani siya humot pud kaayo ni siya Temptation Water Blooms kani ganahan ko ani niya. Pero ang pinaka-favorite na ko sa ilang duha kani si Aqua Kiss kani sa Victoria's Secret Aqua Kiss. Nako isa dito pero wala pa nahurot. Lahi to siya na variant na pod pero kani jud akong pinaka-favorite kay kaso lang nahutdan. So pero mo palit gihapon ko ani megs. Kani humot gihapon ni siya pero kani jud akong pinaka-favorite sa ilang duha. Okay? Victoria's Secret na cologne. Kani siya. And then mga megs kaning BB cream from Sansan kani megs. Grabe kay ni siya nga BB cream mga megs. Kaso lang ang dili lang nako ganahan ani kay kuan siya gamay lang siya og kanang for skin tone kana ganing ang shade gamay lang siya shade kani puti po siya kaayo kaning fair lady puti kaayo siya in the next pud ani nga kanang shade is medyo dark po siya sa kuha so murag kailangan pa nimo paliton ang duha para i-combine nimo siya pero megs very mo ni siya ang BB cream na mura siya og foundation. Grabe kay ni coverage mga megs. Kung gusto niyo BB cream lang na grabe ang coverage kani from Sansan kani crayons BB cream tag 88 pesos lang yata ni megs pero worth it gid kaayo ni siya. Very okay. The next one is kani Sunsilk kani murag napakita na nako dito sa inyo mga megs kani basta Sunsilk o katong isa katong Palmolive kana dili ko ani maangay kay kuan kaspahon ko ani meg so kani nagpalit lang mi ani kay tungod sa akong mga anak pero dili na ko siya bet pero sila nag-favorite nila ni kay humot pero dili man ta usahay mag-base sa humot megs no atong i-base atong kuan is kanang kung angay bata kundi batang kaspahon kay di ba dapat wala kaspa mga megs kay katul kaayo you know so pass ko an megs pass. And then kani siya megs kani skin white wapo ni siya nindot ni siya megs kung gusto lang ninyo upuan kanang sa mga Mars na ko din ha na gusto lang nila og kanang sa gani kanang nakakailakon or mag-adto ka o malengke or mall basta pwede po dira na po sa inyong balay mag-gardening mo pwede gihapon ni mga megs kani kuan SPF na magud siya SPF no basta SPF meaning na siya protection or na siya sunblock so nindot ni siya megs mura ni siya powder finish so kung ibutang nimo ni siya powder finish nindot ni siya megs kani skin white kani basta skin white diba hadili halata megs no na favorite na ko skin white na brand kay daghan kog skin white diri and then the next so kato ma-recommend na ko to siya megs so ang kanina pod kani megs Maybelline kani actually gikuha ni sa ko mga junakis mga wala nang ni sulod gikuha nila ni na siya SPF 32 kaning color kani siya okay ni siya pero daghan pa ko mas gusto na gusto magud nako pag ang powder is na gid coverage no mao gid na akong gusto mga megs pero nindot basta Maybelline nindot labi na sa mga dili kayo hilig og makeup dili kayo gusto og kana full coverage kani siya megs nice ni Maybelline ma-recommend gyapon nako ni at saka magpalit gyapon ko ani kay syempre akong mga anak syempre magpapalit so kani pero as for me, pasa ko ani kay daghan pa kog mga foundation or daghan pa kog mga powder, no? So pero ma-recommend ako ni Megs. And then also kaning Megs as in nabuak na gani og gamay na kinabili gikuha po ni sa mga anak kaning Nichido na kuan ni siya blush on ni Megs na mura lang siya o kuan natural lang siya kung dili mo gusto ka ng pakak na kaayo ka ng
grabe kay pinkish or ano gusto niyo yan, neutral lang or parang nude lang ang inyong peg sa inyong blush on, kani inyong pa-on. Kani Nichido True Colors powder blush, tag 88 lang ni mga megs. So, very affordable. Kani siya megs. Gwapo gid siya, nindot. At saka, daghan ang mga YouTubers nga nag-review kay favorite po din nila. So, ako, favorite po na ako ni kaso di ko na po sa mga anak. Siyempre, muha gini sila dari sa ako ang worst mga megs, no? Sige, pero ma-recommend ako to sila mga megs. And kani detail makeover na press powder, oil control mattifying kani megs. Grabe, ganahan kay ko ani kay mineral powder ni siya, so naagid siya coverage. So ganahan ko basta naay coverage mga megs, gusto jud nako na no. Kay syempre daghan tag mga pangtabunan, dili perfect ato kiwong. So kung parehas mo nako na dili perfect ang kiwong, daghan pangtabunan kani megs. Nice kaayo ning detail makeover. Mineral powder, press powder lang ni siya megs, pero ganahan kay ko ani siya. Ang akong shade ani megs is sandy beige kani, at saka barato lang siya. Okay, gwapo ang detail makeover. And kani siya mga megs, actually hindi na nako ka remember unsa niyang pangalan, pero basta makita ninyo sa Watsons lip tint, lip and cheek tint ni siya megs, pero very pakak kaayo. Grabe ang pigment ani niya mga megs. Tag 75 pesos lang man yata ni megs. Naana siya tapad anang sa mga katidal kani siya megs. Pero dili na ko siya ma-remember unsa yung pangalan ani megs. Sorry kaayo, dili kay basta ingani lang dagway. Tag 75 nasa Watsons, pangitaan ninyo ni nindot kay ni siya nga coverage, as in gwapo kay siya, barato lang. Okay, kani siya mga megs, kani pangumot na po, kani wala na po ni sulod sa pen shop, kani iba mga megs. Kung gusto na to magpahumot ng mga kanang light lang na pahumot, dili kay siya overpowering ang iyahang humot, di ba? Kay usay pag sobra ra kay kahumot ang atong ginagamit, mura kaunta, di ba? Usahay nakatry mo magsakit inyong ulo. So ako mao ana ko, so gusto na ko ka ng mga light lang ang scent at saka humot gihapon. So at saka barato. Narayata ni sa mga 300. Pink Rush kani spring for women kani siya megs kani. Kung gusto niyo nga mag perfume or may pagka-perfume siya pero humot siya kaayo. Nahumot. Mura siya ka ng pleasure na, sa Estee Lauder na ay pleasure, same kaayo ani dupe ni siya. Para sa ako ha, dupe siya ang humot niya para sa pleasure. Okay, at saka mura lang. Pleasure mahal kayo mga megs, no? So mga megs kani di ba? Amo kung pakita na ba nako ni kani para ni sa mga anak. Pen shop good ni usually akong ginapalit sa ilahang mga pahumot. Kaso karon nagreklamo na kay gusto daw po daw nila og di na sila gusto ko lang. Gusto daw nila kanang para sa kuha kaning mga VS. So, karon nag-sharing lang sa misa among mga pahumot. Pero kaning mga megs, kani humot po ni siya. Ginapalit na ko ni para sa akong mga junakis, mga pang teenager. Tag ano lang ni mga megs, 89 pesos, di ba? Humot kay ni siya megs. And then, also kani Careline ni siya na kuan. Oil Control Liquid Makeup Oriental. Okay lang, pero para sa ako, pas ako ani megs kay dili siya para sa akong skin type. Although nag-ingon siya nga oil control, pero para sa ako marag dili kayo, di ba? Grabe kay pagka-oily mareng, dili siya dili makaya aning oil control sa Careline. Pero kung gusto niyo ani gihapon kay mura lang siya, kung tipid-tipid ta mga megs, okay ra gihapon, labi na sa mga teenagers din na sa itong mga kuan kani gamit po ni sa mga anak na naana ni sa ila basta may gani na kuha o na ng mga BB cream kani siyang megs, pero barato and lindot, pero not for me, dili siya para sa ako kay very oily kay si Kumare. Okay, and then also medyo daghan pa siya dari megs, no, nagsakit na ako likod dari megs kadali. So, kani siya megs, kani BB Holic. Actually, daghan kayo ang nag-ani ng mga YouTubers also. Kaya nagpalit ko ani. Tag 179. Kani nindot ni siya mga megs. Pero, nag-try ko ani. Murag dili kayo na ko bet. Para sa kuha lang ha sa ako. Dili na ko siya bet. Pero sa kong mga anak, gihatag na ako ni sa ila. Kay bagay ni sa ila. 14 agers lang. Pero para sa kwa dili. So, pasa ko ani mga megs para sa ako. Okay?
the next one is kani Sephora ni siya Megs. Sephora kani pinaka gusto kaayo na ako ni siya Megs nga blush kaso ano ni siya gikuha sa akong mga anak. So yatag na lang pod na ako ni. Kuha po ni siya na naray dili na ko ka-remember sa iyang presyo pero naray yata ni sa mga 500. Ambot lang, nakalimot na ko, sorry. Pero, kani. Ang iyang shade is, wala ko kakita kayo ng tabunan. Ay, basta Megs kani siya, Megs. Pagitaan na lang ninyo, ha? Okay. And then, also, kani, tinted moisturizer. Basta kaning Quick FX favorite kaayo nako ni siya Megs. Kay kuan ni siya kanang barato ni siya Megs nya gamay lang kaayo ang atong kinahanglan ani sa atong kewong no. So moisturizer na siya pero naa siya kanang tint. So naa siya coverage gamay. So kani nice ni. Pwede po ni siya himo ang primer. Actually, naay yellow ani. Katong yellow nindot pod siya. So, barato na ni. Kung gusto ninyo og mga primer na barato kaning Quick FX, katong yellow, kung gusto ninyo og mattifying katong yellow, kani tinted ni siya. Nindot gyapon. Basta kani Quick FX, kani, pero pinaka-favorite na ko tong yellow ang color. Okay? So, the next one, kani mga Megs. Sophie, kani pagpapula-pula sa tong aping mga Megs, no? Siyempre, di ba, mangluspad ta dili, pwede mangluspad mga Megs, no? Kaya mga tagmasakiton. So, kinahanglan nato ni sa tong kewong. So, barato lang ni siya kaayo Megs. Siguro, daghan naman kayo ang mga nag-reseller ani Sophie. Pero nindot kayo ni mga recommend ako ni halos tanan ako mga ka-office mates dati, mga dalaga kanig yun, ilang gikagugtan. No? Kay mura lang siya kanang natural lang yun siya kaayo. Pero, kanang fresh gani kaayo ka na bago kang ligo. Basta guwapa kay ka ani Megs kani try ni. Kay Sophie na, cream. Magic pink cream. So, tint na siya in 1 minute, no? Oh, in 1 minute, nindot gini siya Megs. Kani gihatag na po na ako sa mga anak, no? Okay? And then, kani mga Megs, kani na feature na po na ako ni sa inyo ha, kani Instant Age Rewind from Maybelline na treatment concealer kani Megs. Very, very favorite. Gusto kaayo na ako ni siya Megs. Kaso wala pa ko ni palit ani kay napa mo ko'y daghan dira na concealer no. So tiwasan sa nato to mga naa-per mo palit gyapon ko ani Megs kay very gid siya matabunan gid ato mga dapat tabunan ani Megs para sa ako Megs ha. So kaninindot kay ni siya and always man sale si Maybelline. So check lang ninyo sa Watsons and SM department store. And also yan kanina pod Megs kani daghan ko ani napa ko ani dito sa Picas Kwarto. BB cream sa Etude. Diba? Etude, pang Korean. Kung gusto ninyo nga kanang Korean look, so kani, kay murag magsinaw-sinaw yun atong kewong ani Megs pero nindot ni siya coverage. Nindot. BB cream from, kung iba na may mga Mars din ha na gusto og may pagka dili kayo sila gusto kanang grabe nga matte nga foundation, gusto nila pang Korean. Diba ang Korean is very dewy lang sila and then kanang pinkish lang ilang aping kay mga gwapo kayo sila putis mga Megs. So kani try ninyo from Etude House. So barato ra po din siya at saka dugay kay ni mahurot mga Megs. Favorite kayo na ko ni. Okay? Kani siya Megs. So pa may naadiri kani siya Megs kaning daghan na kay kog nahurot ani Megs kaning sa Etude gihapon na brow liner kani siya favorite na ko ni. Actually wala na yun sulod tag 175 yata ni siya and brown ako ang kuan ang ginapalit ani na shade na kuan ni siya Megs. Na siya dual ended, so na siya brush, there is pulley, and then there is kuan is retractable. Actually, kani favorite kay ning Etude nako. Kaso nahurot na no. So wala na ning sulod pero mopalit gihapon ko ani mga Megs kay nindot kaayo ni siya sa akong kilay, retractable. And also this one matte formula, okay. Actually dili ko sure kung kuan naaba ni sa mga sa mga mga department store sa gibaligyan mo gani sa from Korea. So dili ko sure kung naani matte formula pero Etude na lang mga Megs. Etude
di na hitata-ato kay wala man to siguro diri no, dili ko sure. So kani mga megs kani from Face Shop designing eyebrow pencil. Yan. Kani siya megs. Nindot po ni. Para kaya pala itong sa Etod, pero sa Face Shop, barato na po ni nindot. So, Face Shop, Etod. Kana mga megs. Kani, EV Pro Duo. Kani siya megs. Naa-shay ko andari. Naa-shay ka na murag kani o murag sabi tawag ani kana ganing naman gud sa taklob niya diri sa taklob na diri ang iyahang murag product, so imo siyang ituslo diri and ana nimo diri i-apply and then or kani siya pag line pod wala na sulod liner gihapon pero megs pasa ko ani. It's not my favorite, sorry, dili na ko ni favorite kay murag dali ra ni mahurot tsaka nipis lang kaayo, sayang no. Okay, ang kanina po mga megs, o napa, kani mga megs, kani, mo dyan ipirmi na ko, ginakuan ang current favorite na ko sa akong kilay, o diri sa akong ay, sa akong waterline, kay very pigmented, sa dahil ni megs, sa Sansan, tag lang yata ni, dili ko sure kaayo, pero nasa 80 pesos, 88, basta kani siya megs. Nindot kaayo ni siya mga megs. At saka dugay kini nakurot sa kuang megs. Kay gamay lang imong kinahanglan. And then mo pilit dayon siya, pigmented. Yes, kani siya from Sansan, favorite. Yan. Kani siya megs, kani mascara, kaning Voluminous Lash Paradise, kani nagtrending po ni siya megs sa YouTube. Na, di ba si Kumare, kung sa'y trending mo ay paliton. No, sulugera kayong dako. So, mga megs kani siya. Pero maanyag ni gwapo kay ni mo. Anak yun mong pilok. O, kanang ganing muunsa na siya megs mo fly away ba, mo fly away o niya mo kuan siya mo volumize kayo atong pilok, diba? Sama nato, diba? Wala ko'y pilok mix gamay kay akong pilok mga amex, no? Nya kung mag-ana pag yung tag curler mapotol, no? Gamay na lang kayo atong nabilin mix. So kinahanglan gyud nato ni siya mix para mag-volumize o ma-fly away ang ato ang pilok. So kani from ni siya L'Oreal nasa 500 pesos. Nice kayo ni Megs. Ma-recommend yun na ako ni siya Megs. And then, paspasa na to Megs. Silakan pa no. Dugay kita mahuman no. Oras sapit na biin kayo na to. So, kani siya Megs. Kani, Maybelline na concealer. Maybelline concealer. Ganahan kay kuan ni Megs. Fit Me. Ganahan kay kuan ni Megs. Murag, nakalimot na ko. Tagpila ni 199. Magguro ni siya. Pero, very kaayo na ko ni favorite kani Maybelline. Ganahan kay kuan ni Megs. So, ma-recommend na ko sa inyo. Ano? So, para sa atong mga spot concealing, sa atong pag-highlight na to sa ato ang T-zone, kani siya, nindot ni Fit Me na concealer. Ma-recommend ako siya sa inyo, ha. And also, napakodari gyapon Meg. So, sa Etod, so, daghan jud kay favorite kay na kong Etod Megs. Kay daghan kay ko dari yung mga suksok na napagani dito, wala na isulod. Ginagamit na lang nako ang iyang spoolie, pang brush sa akong kilay. So, kani pagid siya Megs. Oh, daghan pagid ko ani, dali lang Megs na kay. Ayuhon na ko dali para malabay na nako ni sila Megs. After di na nako ni sila Megs. Kitipon gyud nako ni sila para mahimuan ako video para maano nako sa inyo kung sa recommendations. Okay? So kani siya mga Megs, no? Mga Vice ni siya Megs. Vice na kato ganing liquid tint. Vice Cosmetics ni siya. Mga tint ni sila. Lip and cheek tint. Kani nindot ki So usually nagagamit ani ako mga anak. Kay favorite kayo ni nila. So pag maato Meg SM na automatic pag wala na ni pindot dahil nito sa Vice, pero nice kayo ni Vice Cosmetics para ni sa mga teenagers o sa mga Mars na to nga dili kay gusto ka ng sobra kay ka, diba, dahil magud ta og preference, no? So kani nice kay ni mga Megs, ma-recommend ako sa inyo mga basta barato ra kay ni Megs, kani nice Vice na Vice kani Vice ang uban na labay na, okay. Uy, naapaday kong Megs, Aqua Kiss na kani favorite kay nako dala Aqua Kiss duha din ni kabuok nahurot na nako. So favorite jud kaayo nako ni. And then sa sunod mo palit gihapon ko aning Aqua Kiss kay favorite kay nako ni nga pahumot, no? Dapo kay na siya Megs. And then also Omega, kani Omega for moisturizer. Kung gusto ninyo nga magkuan yung nawong kanang mag-moisturize pag gabi ka na matulog mo, before mo matulog apply mo ani una maghilamos, magbutang na mo pag malimpyo na yung nang tanan pagbutang mo ani, di ba pag buntag mga Amex inyong dagway murag
murag kuan sa baby, murag puwet ng baby or lubot sa baby. Sa nindot kayo ni mga megs. Kani from ano ni, napod ni siya sa ano sa body shop. Body shop? Face shop. Face shop. Face shop. Pero kani mga ako pinaka-favorite kaning Nature Republic na brand. Favorite kay nako ni Megs. Oh, wala na isulod. Daghan pa ko diri. Daghan pa ki pero usahay tamad-tamad si Maring mangilamos lang kog matulog dagsuwa na skincare na mga nahitabo. Okay? And also, pa na-add na ko Megs. Mo gyapon Vice na, Vice daghan kay mig Vice nga kuan lip and cheek. Lahi-lahi na shade Megs. Guwapo gyud ang Vice sa atong kuan niya. Lip and cheek tint. Nindot kay ni siya Megs. Kani fit me, kani ganahan ko ani matte plus poreless kani nindot ni siya Megs basta diba basta may bilin mo man to madali-dali at saka gwapo gid ang may bilin ng mga products mga Megs. Ako pag magtuko ka ng mga Watson sa may bilin dayon kumado sa L'Oreal naraduha din na tutuyo ko na ako na tibuok pero kaniya di jud pwede di jud ko mapit sa may bilin matanan ako dito memorize na nila akong dagoy kay mana jud ko na unsay bag-o dito mo to kung paliton gyapon ako tong mga daan nga nagustuhan na ako ni Megs marami lang mo ang bilin no napajud ko kani ko ani siya mo ni akong ginaingon sa face shop Megs kani face shop na try na nako actually 99% ni siya na aloe vera pero kani 92 pero kani magud akong favorite ambot nga favorite pa sa kani akong ganahan okay ra gyapon ni siya kani face shop pero kani gid ako kani gid ako ganahan kay kuan sa Abriza lang ni mapalit Megs nani sa Abriza kana ang kaninong face shop mas ni asa ba sa SM na kani siya sa Abriza na ani palitaan ninyo dito sa Nature Republic. Okay? So, happy tatamuman mga Mega. Uy, naapagid mga Megs. Ba, daghan kaayo Megs. Daghan na kaayo. Labay na nako ni mga ingani Megs kay napakita na nako sa inyo. And then, also, napadyo ko bibihulik. So, kadaghan ba ni mga Megs? Napadyo bibihulik. Tara Megs, di ba? Daghan kaayo. Balik na itong ginapalit Megs basta gusto gani nato basta magustuhan nato balik-balik ko yun nato diba okay kani Max Factor yan kani siya ganan ko ani Max Factor wala na po isulod kani Max Factor napapo ko Max Factor diri nindot ang Max Factor hatag ni sa kong ante favorite kay na siya mura siya model sa Max Factor every December manghatag na siya og Max Factor sa mga tanan siya nag-introduce ako si Tita Emma. Hi Tita Emma, thank you. Kani siya yung nag-recommend kaso lang medyo pricey pero okay mandugay po din huro. So okay na. So kani mga Megs, ambot ang uban na pakita na ba na ako sa mga Megs kasi nabalik-balik na lang ko ani Megs no. Masaylo ako na nabalik na ako ng mga product kay syempre mupalit man ko kung unsa akong mga gusto kung unsa akong mga na bet na ako maskin pag akong gigamit karon niya the next time mo palit ra gyapon ko basta kani Megs kani Wet n Wild na photo focus kani Megs nice kaayo ni kaso sunod na lang napamang ko'y daghan diri sunod na pero palit gyapon ko ani sunod na lang pero ma-recommend ako ni sa inyo mga Mega as in kani Wet n Wild pero wala tay Wet n Wild diri sa Davao dili ko sure pero naana sa sa online pag di kasagaran mapalit so naana siya sa online sa Shopee sa Lazada mga Beauty Manel kani nindot ni siya Megs Wet n Wild okay kani Mario Badescu kani favorite kay na ako napakuing ani nga kuan man gani siya green tea. So, favorite na ako ni mga pang-spray sa tong kiwong. Ano ni siya? Facial mist with with skincare. Siyempre, na siya green tea. Facial spray, cucumber, and green tea with aloe. So, kani siya. Pero na ako pa isa dito nga katong rose water. Pero mas favorite na ako ning green compared to rose water. Pero nindot gihapon to. Wala pa to nahurot. Wala pa to gamay na bilin. Kani. So, hapit na dito nga Mega. Kani mga Megs, kani Megs. Kani clean and clear essential foaming facial wash. Kani mga Megs. Kay every time mag-ato mi og kuan o grocery, makuha ako mga anak ani. So
favorite kayo na nila. So, na-curious sad ko, nanguha sad si ating dito, no, mo share lang mis ang mga gamit, pero nindot kay ni Megs, nindot ni siya. Ganan ko, Johnson Johnson. Barato lang ni siya, Megs. Daghan na pod bignan sa CR, daghan na pod big nalabay ani, pero nindot gani siya. Labi na sa atong mga anak nato, ng mga teenagers, kani pa din ni siya. Clean and clear. O, pati sa mga inahan, pasakuha, di ba? Inahan. So, kapito yun mga mega, kani pants na mga anak, daghan po dito CR na mo, kani pants, Megs na, di ba? Maski itong, kuan pa ko, high school, nagapants ko, diba? Nindot yun ang pants. At saka, hindi man kinahanglan nga kaning dako atong paliton. Pwede naman na may daghan karon na nakasashe, dugay mahurot. So, kani, nindot ni siya, Megs. Kani pants na facial wash and acne clear, diba? Basta na yung pang-acne. Pasok ka, diba? Mga Megs. So, amo ni ang ginamit mga Megs. Kani, ang favorite na ako na Quick FX. Tag 99 ni sachet ni siya Omega. Pero, ano ni siya? No shine mattifier with salicylic acid. Kuan ni tea tree extract and matte wax. Kuan ni siya kanang primer. So, before ta mag-makeup kani atong gamiton. So, kung gusto ninyo nga nindot nga primer na barato kani. Naapod ni siya nakatub. Kato isa lang good. Ano na to? Nawala. Dali lang mega ha. Uy, asa mo? Dali lang mega, nawala. Ay, amot. Ay, dala. Kani siya Omega, napo din siya pareani. Kani, panapod siya pareani. Kani siya, nasa ano siguro ni? 300? Nasa 300 yata pagpareha na ingan or 200 plus. Kasi nga ni Megs. Kani ako ma-recommend Megs. Nice, kani as a primer. Kani nice. Para sa mga pareho na to nga oily skin. So, kato. Nindot to siya Omega. Alcohol na lang ni Megs, random na lang, no. Tender care, no. Tong bata pata mo, magina tong ginagamit ka. Ginahan ko tender care mga Mega. Kay matag bata ng humot. Murag bata tumot na. Buo ba, no. Wala na ba ako na siya. Kani sa pamaning mga naadiri. Kani nag-try ko ani from Avon. Kani Sweet Honesty. Kani ganahan sa ko ani Megs. Humot ka ayo na feeling dalaga ka ita ni Megs, no? Diba pag Avon, diba? Humot kayo na ilang mga kuan tanan man sa Avon nindot. So kani mo palit gyapon ko ani Megs. Ganahan kay ko. Gimingaw na ko ani, palit ko ani Sweet Honesty from Avon. Kani sa Avon po ni siya baby care. Kani nice po ni siya kay humot ka ayo Mega. Kani pang baby kung natay mga baby kani humot kani baby Megs. So say mo gamit pa kog mga pang baby. Favorite na ko ng mga pang baby kay diba gusto na to humot ta per me, diba? Kalabi na ka ng init. So ana, so kani Avon. Nindot na siya Mega. Mga Megs. Napagig kay Quick FX. So, daghan kay ko Quick FX mga Omega. Pero kani siya Megs. Dili ni siya primer. Pang lift ni sa eye. Buta na to dali sa atong under eye para kunuhay mo. Ana daw siya. Ambot lang Megs. Dili na ako masulti kay, diba? Kamo na lay sulti. Pero dili naman, wala na ako ni palit ani. So, dili kay ko kagad tamadon biya ko magbutang mo. Pero sa mga dili tamad din ha kani okay ni siya pangbutang sa atong dali. Kung gusto ninyo pang kuan sa pang lift sa atong eye kana siya. And then kani mga Omega. Pit na gyud mga Omega. Kani mga Megs kani duha ka buok kani Hyper Curve from Maybelline, di ba? Nara ni sa mga 100 to 200 yata kani ganahan kay kuan ni fur may mga anak kani ilang ginagamit kay syempre ginakuha gyud nila sa kuang may ngani nako. So si Omega ihatag na lang daw kani siyang Omega nice kay ni siya ma-recommend nako kay barato and then mo anang pearl gyud ang imong pilok ng Omega, no. And then, habi ko makamagda, gamay na kay kulang. O, kani, sa kay ko ani. Maybelline Lash Sensational. Kani, nindot ni siya mga Omega. Pero, ang pinaka-favorite, magod na ako katong L'Oreal. O, naibago sa Maybelline karon katong color pink, kato. Favorite sad na ako to. Kani siya, okay lang. Dili kayo na ko favorite, pero nice gihapon. Siyempre, maski unsa kagwapo na namin dito yung mga bagong nagustuhan, natay mga favorite na bago. So, makabiyuan itong mga daan nga uban. Pero dayon po uban nga
masig na yung mga bag-o, balik-balikon niya po na itong palit. Pero kani siya, pasa ko ano Megs. Kay favorite na ko itong L'Oreal. Huwag ka itong mibili na bag ko, itong pink ang color. Pero wala pa ito na ako, ilang saan ako apilon dari sa akong video. Mag-ipon pa ko mga Megs, no? So, kani, nahot na ako ni sa Sephora, ni siya Omega, nga kaning tawag ani, mascara. Kaso, dili ko ganahan, kaya papatingala na lang ako, nagpanda eyes na ko dari, mura na ko kanang kuan, kana ganing, mura ganing, kana ganing, kasi tawag ana, uy, kanang isa murag kog horror ani mga Mega. Pag gani ang binong palit ani, pangit kayo. Sorry. Kung dili ko ganahan, di na ko bet. Di na ko ni bet mga Mega ni Sephora kani. Ang brand Sephora, dili ko ganahan ani kay mo ano gid siya, mag-smudge gid siya sa akong mata, no? Nya akong mata kay luhaon baya siya kay sensitive maghapdos. So kanina pod Omega kaning Sansan na concealer kani siya Mega dili na ko ni bet HD, dili na ko ni bet, so pasa ko ani Sansan na concealer, dili ko ganahan. Kani elf na ko sa ako ang primer sa akong mata kani bet, so kay na ko ni Mega favorite, pero dili pasa ko ani kay gusto kong palit atong essence. Wala pa ko nag-order pero gusto sana ko i-try ang lain. Kani pa man ako na-try. So, kani. Pero no need na ta, kung mag-primer ta sa atong mata o sa atong diri, para before mag-eyeshadow, okay lang mag-concealer. Di na kinahanglan niya. Okay lang hapon. So, kani siya mga Omega, sa kumay na adiri, Johnson, diba? Tanan na gusto Johnson. Kani, Physicians Formula, pinaka-favorite na ako nga kanang kuan na butter bronzer. Bronzer ni siya Omega. Nice kayo na, pero wala na yung sulod. Sunod na lang kung palit ato kay daghan pa ko dari bronzer. Kani di ba? Kani jud akong pinaka-ultimate favorite pag drugstore na foundation. Number 1 yun siya sa akong listahan mga Mega. Ikaduha si may bilin. Kani. Tagpo ani kung gusto mo kung ma-oily face pareho na ako kani jud akong ma-recommend. As in pack na pack whole day jud mo Megs nga kuan kanang dili dayon mo mag-oily. So kani may L'Oreal. Ma-recommend ako na sa inyo ha. And then, kung daghan mo og acne or pimple, dali lang mo magka-pimple ma-recommend na ako ni siya. Clindamycin, sinara ni siya sa Watsons mga Mega. Diba, kita mo na ako yung video, ani nga gihimo, nga gisagol na ako siya sa Eskinol, o gibutangan na ako siya og Myra E and glutathione siya. Pero pwede, kung kung dili ka gusto nga isagol, okay nagyapon kay naama ni siya kanang nahurog ibot na nako. Ngani siya roller, i-roll lang nimo kung asa ang affected area nato, kung natay pimples diri butang, i-roll nimo diri, na-roll tanan. Pero ako ginasagol lang nako ni sa Eskinol. Para isa na lang ka pangalan ni uso daghan kay pamili kapoy ko. Right. Kani pa ko isa Megs. Di ba? Favorite kina kong bibili. Kani Soul White, kani Korea. Nindot siya, 65 pesos ni bahilig man jud ta mga Megs no, mag-try og mga whitening soap. Kani nindot ni siya, pero pasa ko mga Mega, daghan pa ko din na i-try no. Pero okay gyapon na siya, nindot. So kani usa pang mga ko daghan ko andali mga Mega. Okay, sila. Kani Omega. Ganahan ko ani basta ni siya facial mask aloe vera sa ni siya sa face shop. Basta aloe vera favorite kay nako para sa ako ang face na pang mask. Diba? Para mabugnawan tong naw, siya ma-hydrate, diba? Pang-hydrate sa tong nawong. So kani aloe vera akong favorite na variant. And then also last na ni Max, last na ni siya. So kani diba, para humot sa dili lang sa atong upper, di sa silong po, down there. So, humot ta. Yan. Siyempre, hygiene. So, kani mga Megs, Betadine, siya, Daily Feminine Wash, Pink Paradise, ganahan ko Megs. Betadine. And then also, kaning Avon. Actually, napakuha ni sa money akong ginagamit karon. Daghan pa ko, murag tulo na yata ang akong napalit tulo ka box sa Avon. Barato lang ni siya Omega, tag 75 pesos, and then mga 75 yata ni. And then kay ni siya dugay kay mahurot. Napalit na ako ni sa Omega na si Michelle. Hi Michelle, thank you. Siya Avon. Amot lang pa ba siya karon, pero favorite kay nako ni. Kani
Napapod ko uban dito pero wala pa man nahurot mga mega sunod na lang no maipon na tag mga basura mega para dakan kog ma-recommend sa inyo ha. And then siguro ano lang siya mega. That's all for this video. And unta nagustuhan ninyo kung unsa man akong ma-recommend. So dili meaning mga mega ha. Kasi basuko mo sa kuan nagwapo ang akong gipang sulti diri pero dili day maangay sa inyo lahi man taw skin type sa lahi taw kanang preference di ba may balik ko na ako siya mega pero pwede po din niyo siya i-try di ba malay mo ano sa inyo ha maangay sa inyo ang akong mga na-recommend so katulong siguro mga mega mo na siya ang akong mga basura, ang akong mga empty products, mga napalit na ko og sunod gamiton gyapon nako ning uban diri mga mega mga na-recommend nako mga nagustuhan nako ako gyapon silang paliton. And that's all for this video mga megs and thank you for watching. Please, kung nagustuhan ninyo, please subscribe to my channel and then please click the notification bell para ma-notify mo pag na ako'y bagong mga video na i-upload. And also, like and share this video and comment down below kung unsang inyong thoughts about these products, kung naka-try na ba mo, naangay sa inyo or wala. So, that's all mga mega and mga megs, mga mars and ang motto is be happy, be kind, and stay humble. And that's all mga megs. Magkita-kita ta sa sunod na ko na video. Yan. Thank you sa tanan nga nag-subscribe o sa mga wala pa nag-subscribe. Pwede sad mo magpindot, libre lang. Thank you mga mega. Chika-chika lang ta sa sunod. Okay, bye! Thank you for watching. Bye mga megs!